Okay, hindi gamay na Congressman Jason Almonte kung ang imuhang reaksyon sa pagbukas gyud sa Pangalby Bridge. First of all, nagkakaing salamat. Na-accomplish na human na gyud ni ang pila ka decades nga projects para sa duha ka probinsya. So direct beneficiary ng duha ka probinsya, indirectly ang katong mga nearby provinces. So it would open up a lot of opportunities, no? Yeah. Nga pwede ninyo masin sa inyong unahon nga pwede sa Business, negosyo, tourism, Yeah. tanan area. So murag ma-unlock ang key sa usa ka kaban nga daghang pwede mahimong treasure. sa part nimo kung napa kay mga pagpangandam or himuon pa no after ma-open. Well, ang project sa District 1 is all coordinated kung sa prioridad sa probinsya. Yeah. So, tanan naka-design na sa asa ang direction sa gobernador, naka-design na tanan ang kung sa makuha project, ma-align tanan sa probinsya. Kay usa ra mata ang usa ka direction to maximize everything kung sa ato ang prioridad. So sa pagkaroon ang unsa may dahuman labi na sa first district dito. Well, kung musuroy mo, hopefully before the election starts, medyo aircon na tanan ang mga multipurpose gymnasium sa taga lungsod. Kung musuroy mo og Plaridel, makita ninyo og diferensya og usay naa sa una og karon. So definitely again, kani mga project was also designed nga mo complement dito sa direction sa probinsya. Kung nasay na to ang Oroquieta murag ga-concentrate ron ang progress po no within Misamis Occidental as a capital city. Well, as a capital city, dugay naman ang capital city ang Oroquieta. Para mahibawan, so dapat ma-recognize me, no? Sa Oroquieta, kami po mismo, ako po mismo, hopefully nga mahuman na mo ang diversion road. Naalay dilima kihapon, tas like any projects, ang road right away, but next year, na 100 million nga sunod, hopefully ma-accomplish ang big part sa maong diversion road sa Oroquieta. Kay dili na may pwede mo agi sa sentro para matraffic, no? So gidesign na sa panahon sa kong papa, and hopefully before this year ma-accomplish na mo mga 60 or 70% sa maong project. Asa man napita ang diversion road? Diversion road is moved to going to Dagatan Alto. Bypass road, kung gikan ka sa lungsod sa Calamba, di na ka mo go all the way mo agi pa sa sentro para ma-avoid nimo ang traffic. In relation sa insurgency free, Well, the whole province is free of insurgency. Makita na to, and hopefully kaning nga peace and order situation na to mo makatakot or makuyanap sa laing areas na to at ma-feel secure ta. 5Ms dapat pagpuyong malinawon. nagkatigom Sa elevation sa 500, pala nadala mo sa imong district. Dili pa nato siguro karon og pilay madala nato sa distrito kay moadto pa man ni sa BICAM, and hopefully after the BICAM ma-surpass nako ang number as of last year nga budget. So sa steps will your administration take support aron ma-continue ang ato ang peace and development policy? well, sama sa mga speakers nato sa ato mga bisita kanina, ito ba sa presidente ni Gob, it should be a collaborative effort. So dili pwede o ako lang, isa lang, it takes a lot of policy malaot, naka-design man na nga magpuyo tang malinawon, but ang atong effort as individual mao ay importante to cooperate and to follow the law para magpuyo tang malinawon. Namatay gobernong nagtrabaho, namatay gobernong masampit, so walay reason nga nung pupunta ta sa gobyerno. In terms sa tourism po sa first district, kung say suporta from the office of the Again, ang tourism direction is set aside, set sa direction sa probinsya. yeah.
So each lungsod na ay tagsatagsang potential. Lain-lain sila per lungsod. Lungsod, Kung yeah. sila. Para kung mari ang turista, lain-laing attraction iyang maakto sa lungsod. So, giset na sa direksyon sa syudad, dapat ang mga LCE taga lungsod naka-identify na sila kung unsay ilahang mga best practices and best places to visit dito. And hopefully, ang tanang infrastructure na ug asa na dito na naka-anchor tanan. So, in short, andam na sa... From access, from creation, to tanan, kung naigwapong calls, prioridad dito po tangang dalan para ma-access. Kana ka-example. Kung ang ato ang Asenso Medical Center, sa may dugang suporta nga imuhang mahatag diya sa tulong. Asenso Medical Center, aside from MAIP, next year na additional almost 200 million for infrastructure para almost to complete ang maong Asenso Medical Center. Coming from sa GAA, and hopefully basin magrantong amo ang giistoryahan sa DOH for gikan sa HPEP nga funding, basin madungagan. But definitely guaranteed 100 million plus next year Message of encouragement. for infra. Message of encouragement sa bisag na sila Yeah. na-achieve na ito significant miles. Again, thank you sa opportunity nga makaistorya ninyo. Duha ka milestone atong gi-celebrate karon, both infrastructure ug atong social ka aspect sa atong paggobyerno. Sana hopefully kani nga opportunity nga atong nakabot karon ma-move forward nato samot ang ato ang probinsya sa maayong nga gwapo nga direksyon. And I hope nga binamanuning duha for this term nga sa kuang term, sa first term ni as governor and first term ni Congressman Ando nga miabot ning duha ka special event sa amo ang termino. So God bless sa tanan and daghan kayong salamat. Okay, si Congressman Jason Almonte, magkikalato na ka ba?